Gipahigayon sa mga kabatan-unan gikan sa Digos Central Adventist Church ang ilahang pinakauna nga bisita iglesia sa tuig 2023 sa 3 de Mayo Highway View Church, September 9, 2023. Malipayon ang mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church sa mainiton nga pagdawat sa maong simbahan. Labaw na sa pinasahi nga pag-abi-abi sa mga kaigsuunan ug pag-ampo nga gihatag sa ilahang head elder, Elder Leonardo Ramonal. Una sa tanan, happy Sabbath. Dako kayo ang amo ang pagpasalamat dinhi sa 3 de Mayo Highway View Church. Diin ang mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church ning bisita, ning duyog sa among pagsimba nining balaan nga adlaw. O dako among kalipay tungod kay kini nakahatag kanamong dalan nga din ang among mga kabatan-unan diri sa 3 de Mayo mas nilambo o nilig-on ang ilahang pakig relasyon ngadto sa tungbuhi nga Dios. Pinaagi ni ining mga kabatan-unan nga gipadala dinhi aron kini makahatag sa ilahang kainiton kada sigon sa ilahang pagpanalagad. Ilabi na dili lang po sa mga kabatan-unan, apil na usab ang mga hamtong ni ining nga iglesia. So usbo nako ang ipabot akong pagpasalamat sa mga kabatan-unan sa Digos Central SDA Church sa ilahang pagbisita niining adlaw nga balaan. Dako usab nga panalangin ang mensahe sa pulong nga gihatag ni Brother Carl Joshua Clarus, ang Cluster 5 Youth President ug ang Digos Central SDA Church Youth Elder. Misunod ang panagsalo sa paniudto nga giandam sa 3 de Mayo Church para sa tanan. Alang sa AY program, gisaluhan usab ang mensahe sa pulong nga gihatag ni Pastor Gilbert Amorin, ang assistant pastor sa nibisitang iglesia, ug ang pulo ka musical rendition nga gihatag sa mga kabatan-unan. Ginalauman nga daghan pang iglesia ang mabisitahan sa mga kabatan-unan aron sa panaghimamat ug paglig-on sa relasyon sa mga igsuon sa pagpangalagad, aron mas mahimo epektibo ang pagpagamit ug pag-apil sa buhat sa Ginoo. Gikan dinhi sa 3 de Mayo Highway View Church, Shamia Blythe Bahamonde, Mispa Live News and Commentary.